Uli sa maayong buntag, live da sa batong programa sa Timbangan sa Katarungan. Kumusta og maayong buntag ninyong tanan diha nga nakaroon sa inyong matag panimalay? O netakoleksyon sa pag-isko tungod sa mga butang nga makatabang nato sa ato sa mga pagtuo nga mahimo ni siya nga angayan nga makaadto og langit mga higala. Mayong buntag niya sa California, Mr. and Mrs. Dioscoro bago ang atong walay paglubad nga nagpalihos programa sa Timbangan binas mga kurso diri sa Pilipinas. Salamat kaayo. O kaya po sa gawas sa nasod Luzon, Visayas ug Mindanao diri sa Pilipinas, maayong buntag ninyong tanan dinhi. O dito po sa gawas sa nasod may buntag, may hapon, may kadlawon, may udtog, may gabi. Alang po sa ato nga mga higala diha nga nakatan-aw nga subaybay sa itong programa sa Timbangan sa Katarungan. So modawat isuod mga pangutana o kalausap sa mga katawhan diha nga gusto nga masayo sa tinuod nga pagtulunan. Chat lang katagaan ta nagpagtagad mga higala. Now karong buntaga tagaan tani og higayon no kining panguting kay sa mga bersikulos Biblia kay ganahan ko aning nisgutan kining matuod nga iglesia. Kay mao ni igsuon ni gubtan karon, gigubtan sa mga relihiyon, mga pangulo, mga pastor nga nagaangkon nga sila gimoy tinuod og atong basihan ang Biblia may gala kung kinsa ganang tinuod. Kay wala may laing libro nga mutug-as tinuod, mao ra man ang Biblia. O na nga sa ato nga pagtuon karong kabuntagon, tagaan ta pagtagad og unsa ka tinuod ang iglesia nga inyong gibarugan karon. O asay tinuod na. Kaya daghan man 50,000 kapin ka mga reliyos kalibutan o mga siktas kalibutan. O niya nag-angkon nga tinuod gid ang ilang relihiyon. Ngani ang kusog angkon gini mga Katoliko, Roman Catholic. Labi na sa mga CFD. Muklaim nga sila ang iglesang tinukod ni Kristo. O niya ilang iwali nga ang tanan nga mga iglesia nga dili sakop sa Roman Catholic, mga sulpot daw, matud pa nila. Muna nga tagaan dali pagtagad kung kinsa ang sulpot nga iglesia karong panahona mga kaigsuon. Kay kun imong tagaan og panahon, labi na kini og Biblia. Sa Episo 5 bersikulo 27, ato gining karuhon nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo kinahanglan daw nga dili mahimong salawayon, mabalaan siya. Yara tatagaan sa bersikulo 26, aron iyang balaanon siya, mahiluan na niya siya pinaagi sa paghugas kaniyang tubig uban sa pulong. Aron nga sa iyang atubangan ang iglesia ikatanyag nga diha sa katahom niini nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusaman niini aron magmabalaan siya og dili masaway. Sa to pa ang iglesia nga tinuod kanang matapad dili masaway sa mga doktrina, sa mga kinaiya, at least nga na siya. Kay ang pulong iglesia katawhan man. Ang pulong iglesia di man simbahan nga building. Kay sa ako nag-ingon magsunan nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia dili building, kundi dili katawhan. O walay laing gitukod ni iglesia ang 12 ka apostolis. Sa to pa ang 12 ka apostolis mo to iglesia ang gitukod ni Kristo. Na di man masaway, mabalaan man, mabalaan siya og dili masaway. Nakaroon mo claim ta nga atong pundok tinukod ni Kristo o niya ang mga doktrina wala muhaom sa Biblia. Claim ta labi sa mga CFD. Magini ko subo claim nga ang Roman Catholic gitukod ni Kristo. Pero ang bakutana mo ni dili ba ka mubangga sa mga bersikulos Biblia? Sa mga doktrina. Nga, kung muklim ganita nga, kini atong bundok, tinukod ni Kristo, kini atong bundok, tinuod gini, kung muklim ta na.
Kinahanglan nga ang atong pagtulunan dili mo supak sa Biblia. Dili mo banggas Biblia. Kay kung claim ka nga kani ang pondok, tinuod gini, tinukod ni Kristo unya, palahubog ka, sugarol, hinabako, magdisko, wala na, dili ka pasar. Dili ka pasar yun. Kay, dili ka ta maulo mo claim nga ang among iglesia si Kristo ang ulo. Si Kristo ang nagtukod sa iglesia. Mga mo na inyong kanunay isulti. Unya, ikaw nga nag-claim nga si Kristo ang nagtukod sa iglesia, kasampares kahubog, sugarol, kanang palahubog, inom, maisog ilimnon, hinabako, magdisko, unya mo claim nga ang iglesia ang imong sagupan, tinukod ni Kristo. Silikuot ka na. Silikuot ka na. Mo na magisunan nga, bantayanan. Nga ang iglesia nga tinuod, nga si Kristo mo ay nagmando ana. Si Kristo mo ay gitawag nga ulo anang iglesia. Dili walay bisyo, dili sugarol, dili palahubog, dili hinabako, dili mangdisko. Kana. Pero mo claim ta nga kining among pundok tinukod ni Kristo. Unya wala itudlo bitaw, wala itudlo. Wala itudlo ang insakto nga naa sa Biblia. Kasi Biblia, bawal man. Maghukom 13:4, bawal, dili ka mag-inom, bisan unsa makahubog nga ilim. Oh. Mga butang sa kalibutan. Na, dili palahubog, dili mo inom, bisag ilim. Walay palahubog nga malangit. 1 Corintios 6:10. Ug walay man nila pason sa balaod nga malangit. Ang buti pasabot magisunan nga ang iglesyang tinuod matinumanon sa kasuguan sa Ginoo. Ngunit pinakaklaro. Ang iglesyang tinuod dili mo supak unsa naa sa Biblia. Ang iglesyang tinuod nagsunod sa batasan ni Kristo. Nagsunod unsa ang gisulti sa Biblia. Mo ni iglesyang tinuod. Karon ang pundok nga tinuod o iglesia tinuod nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Pinadaya 14 versikulo 12. Ang katawhan sa Dios mao sila nga naglahutay sa pagtuman og sugo. Nakaron na ay balaod sa Ginoo giplastar. Arikas na pulo ka sugo giplastar na. Nga kini na pulo ka sugo tumano ni sa tanang tao. Ang ubang wali kay ang mutuman daw Israel raman. Dili na tinuod. Ecclesiastes 12 versikulo 13, ang sugo sa Dios alang ni sa tanang tao. Salmo 105 versikulo 7, ang kasuguan sa Ginoo alang ni sa tibuok kalibutan. So kung tibuok kalibutan, Israel na lugar. Kung tanang tao ang isgutan ng mutuman sa balaod sa Ginoo, Hudiyo, Israel na mutuman. Way labot lugar ta. Mo na magsunan nga lipat-lipat ng mga patulungan. Lipat-lipat ka doktrina ba. Mo ni klaro, lipat-lipat nga patulungan. Sa napulo ka sugo palang daan, daghan nang di kapasar. Ang tinuod nga iglesia nagtuman sa napulo ka sugo. Nagwali nga ipatuman ang napulo ka sugo. Sa ako nang giingon, walay mo pasar nga Dominguista kung basihan ang napulo ka sugo. Usa sa mga ilhanan sa tinuod nga iglesia nagtudlo nga ang napulo ka sugo ipatumas tanang tao. Nakaroon ang pangutana unsaon pagtudlo sa Dominguista? Unsaon pagtudlo ko ng imong pagsimba Domingo? Dili ka man makatudlo nga ipatuman ang napulo ka sugo, Domingo man pagsimba nimo. Kay di man kapasar sa Exodo 20 versikulo 8 nga nag-ingon santusa ang Sabado, ingon nga pahulay. So dili kapasar siya. Mo nag-ingon ako magigsunan. Nga dili na ta mangita paglain pang libro
nga mutudlo nato sa tinuod nga iglesia. Wala na ilaing libro, Biblia ra. Nga naman, 2 Timoteo 3, versikulo 15-16. Nga ang balaang kasulatan naghatag kanatog kaalam sa pagsabot sa kaluwasan. Pagtudlo unsaon pagbuhat og matarong. Muhutudlo, muhatag natog kaalam sa kamatuoran. Muna nga sa diha nga ang Biblia na gani, sungaguna. Unya muklim ta atong pundok tinuod, unya ang Biblia gisupak na, di nagkapasar. Layo ras tinuod na. Kadaghan ako giwali sa atong live nga ang balaod sa Ginoo ilhanan siya nga sa matuod nga iglesia. Kung ikaw wala magwali, kung ang imong relihiyon karon wala gani magwali nga ang napulo ka sugo ipatumas tao, piki ng iglesia. Di ka na tinuod. Kung ang imong pundok karon wala muwali nga ang baboy dili ipakaon, di tinuod ang iglesia. Kaya ang tinuod nga iglesia nagsubay sa Biblia. Nga adunay mga mananap nga dili ipakaon sa Ginoo kay hugaw, ug naa sa mananap nga ipakaon sa Ginoo. Levitico 11, versikulo 18. Deuteronomio 14, 3 paingon sa 8. Naagibutang diha. Ayaw pagkaon sa bisan unsang mga mahugawng kalanon. Ang inyong kanon maula ang mga mananap nga hinlo. Apan ang mananap nga hugaw sama sa baboy, kabayo, uban pa diha nga ang kukot tibuok, hugaw ni alang ninyo. Ayaw pagkaon ani. Isda ang walay himbes dili ipakaon sa Ginoo. Kay hugaw na. Nagkaron, muklaim ka nga kini among pundok, tinuod nga iglesia, kaon og karing baboy, kaon og uwang, alimango, unsa pa nagikaon nga uban diha, nga supak na sa Ginoo. O saon pa ka tinuod nga iglesia? Nga imo na magisupak ang naas Biblia. Muna mo sango diha. Naapas Biblia nga ang dugo dili pakaos Ginoo. Unya ko subuka og dinuguan. Di gyapon kapasar. Tudlo ta nga mao ni ang tinuod nga iglesia. Pero pag abot og restaurant mangitag dinuguan. Nya ang dugo ko di may pakaon. Ano si Biblia? Buhat 15:21, ang dugo dili ipakaon sa Ginoo. Basig miingon mo nga, dili man pure dugo, brad. Dinuguan ra man eh. Basta ka na dugo diha, dinuguan, di gini ipakaos Ginoo. Mo nang usa ka bantayanan mag-isulan. Naingon ang Biblia nga ang iglesia ikatanyag nga dili masaway og mabalaan. Mabalaan siya. Asa man ang pagkabalaan kung mo inom kung palahubog ka. Asa man ang pagkabalaan di ako sugarol. Asa man ang pagkabalaan kung magdisko ka. Asa man ang pagkabalaan kung naa ka sa bisyo nga manigarilyo. Wala. Guba ni mo ang templos Ginoo. Mao na nga. Mo nagiingon isuon nga. Lisod na gining daas langit. Apan gamay ra ang musubay ani kay sigpit ni siya. Pero sure nga malangit ka. Unya karon ang tinuod nga iglesia kung naa ka sa membro karon nga kinadaghanan nga membro sa mga relihiyon sa tibuok kalibutan, dili gid na mao ang tinuod nga iglesia. Kay sumala pas Matthew 13:14, ang daan sa impierno luag ug mauni ang gisubay sa kadaghanan. Nga sa ato pa, ang mini nga iglesia, kung piki nga iglesia, pinakadaghan og membro. Mo ni klaro. Pinakadaghan og membro sa kalibutan, ang mini nga iglesia. Nganong pinakadaghan man? Kaya ang Biblia nagsulti, nga nagsubay sila sa luwag nga dalan, ug daghan ang nagsubay ani. Mini gani nga iglesia mga kaigsuunan. Ang doktrina ana, tao rin nagbuhat, dili ang Dios. Muna klaro. Ano man, gisaway ni Kristo na. Gisaway ni Kristo.
Marcos City City 8. Kawang lamang ang inyong pagsimba nako sanglit sa inyong pagpanudlo, naghimo mog doktrina sa tao, ug inyong ingnon nga doktrina kunos Dios. Tanawa. Ang iglesia daw nga piki, iglesia nga dili tinuod, nagtudlo og doktrina nga dili pod tinuod. Ano magaingon ko na magsunan? Kung tinuod ka nga iglesia, itudlo nimo ang tinuod nga doktrina. Unsa may doktrina tinuod? Ang tinuod na doktrina kanang gitudlo sa Biblia, mao nay tinuod nga doktrina. Nga karon, muklaim ang Roman Catholic nga ang mga relihiyon nga dili membro sa Roman Catholic mga sulpot na. Kay matod pas mga CFD, ang Roman Catholic mo tinuod nga iglesia, may gitinuod gitukod ni Kristo nga iglesia. Di mo tinuod nga si Kristo mo gitukod. Kaya ilara man ang claim nga gitukod ang ilang pundok ni Kristo. Apan mismo si Kristo wala magsulti nga gitukod niya ang Roman Catholic. Wala magsulti. Wala ka na magsulti nga gitukod ang Seventh-day wala magsulti gitukod ng Baptist or Pentecostal. Wala. Nagtukod sa iglesia o nagtukod sa mga doktrina nga moilhanan sa tinuod nga iglesia. Diha mailan na to. Karon, ang tinuod nga doktrina sa kunang giingon, ang tinuod nga iglesia nagtudlo og tinuod nga doktrina. Og ang tinuod nga doktrina mabasa sa Biblia. Dili hinimog tao. Ang tinuod nga doktrina Dios mo'y naghimo. Ang tinuod nga doktrina mabasa sa Biblia. Ang karon, unsay mabasa sa Biblia? Deuteronomio 4 versikulo 13. Ingon ang Ginoo, Moises, ang napulo ka sugo nga gisulat nako sa duha ka papan nga bato, ipatuman to sa tao. Sa ato pa itudlo sa tao ang napulo ka sugo nga dapat sundon sa mga tao. Mismo si Kristo kasulti na Lucas 18:20 sa Living Bible. Nangutana ang tao, matutudlo usay buhaton ako para makapanunod ko sa kinabuhing dayon. Ningon ng Ginoo, unsa may nabasa nimo sa napulo ka sugo. Tanawa. Sa ato pa si Kristo nagwali nga ipatuman katong napulo ka sugo. Mo to giingon sa Mateo 19:18. Nga adunay nangutana nga tao nga magtutudlo unsay buhaton ako aron ko makapanunod sa kinabuhing dayon. Ningon ng Ginoo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Nangutana pa nato. Matanon, hain manining sugo a Ginoo. Ingon ni Ginoo, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka manapao, di ka magsaksi bakak, mutahod ka sa imong ginikanan. O gibal mga kaigsuunan nga katong gisulti ni Kristo nga mga sugo, nasulat sa papan nga bato. Kauban to siya sa napulo ka mga sugo. So ang buti pasabot nga si Kristo mismo nagtudlo nga ipatuman ang napulo ka sugo. O niya karon kay mo claim ka man nga iglesyang tinuod o niya imo namang disregard ang 10 Commandments. Sama na mga Church of Christ. Wa na napulo ka sugo. Kaya matod blagan nila ang napulo ka sugo daw alang lamang sa naulipon sa Ehipto. Ang upahulay kunog Sabado kadto lamang naulipon sa Ehipto. Perti gimbut-buta. Kaya matod pa nila ang Sabado daw daan tugon na ang wa na sa bagong tugon. Kay Domingo na kuno ang pagsimba sa bagong tugon. Pero ang pangutan na igsoon, asa mga basang bersikulo? Nga kung paklion nato ang bagong tugon, pulos man Sabado ang ilang pagtigom sa simbahan diya, o may Domingo. Muna makalibog na magtulunan. Muwali, ang Sabado, alang sa daan tugon raman na, alang raman sa ulipon sa Ehipto, matod pa sa mga against niya ng adlong Sabado. Og matod pa nila, Domingo na kuno. Ang panahon sa mga Kristohanon, panahon kuno sa apostolis, Domingo na ang pagsimba. Matod pa nila. Apan na pangutana asa nga bersikulo? Mo ni pangutana diha. Pag ingon ninyo nga Domingo na ang pagsimba sa bagong tugon,
Ang mga apostoles, Domingo ilang pagsimba. Ang pangutana, asa sa Biblia mabasa. Asa nga bersikulos Biblia nga ang mga apostoles ni adtong simbahan sa adlawng Domingo. Asa sa Biblia nga si Kristo ni adtong simbahan sa adlawng Domingo. Di mo makabasa na. Managingon ako ba nga, ang inyong gitudlo ang wala itudlo ni Kristo. Ang inyong gitudlo ang was Biblia. Na usa makaluwasa na. Maingon lugar ang uban nga, wala na nang Sabado bra sa paguntukon. Pagka-sure, pagka-klaro sa gisulti sa Juan Bautista. Juan 19:31, mato pa ni San Juan, og ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyo ang Pilato nga baliw nila ang mga bitiis sa mga taong gilansang sa krus. Gimo nila kadto kay Bernis man. Og dili sila buot or gusto nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay. Kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay, balaan man kaayo. Apostol na, membro sa 12 ka apostoles nagsulti nga ang sunod sa Bernis adlaw ning igpapahulay ug balaan kay ni nga adlaw. Pero kumusta man ang nag-claim nga sila may tinuod? Wala na. Wala na ng Sabado ron. Domingo na ron. Pangutana ka ron. Ado na ba'y apostolis nga nagwali nga Domingo na ang pagsimba? Ado na ba'y apostolis nga nagsulti nga balaan nga adlaw ang Domingo? Ado na ba'y apostolis nga nagsulti nga ang unang adlaw simana adlaw sa pagsimba? Wala. Zero. Na ay mga apostolis nga nagsulti nga si Birhen Maria ni pahulig Sabado. San Lucas nga apostolis nagsulti nga si Kristo nagbatasan pag-atog simbahan sa adlawng Sabado. San Juan nga apostolis nagsulti nga ang sunod sa Bernes adlawng ikapahulay ug ang Sabado balaan nga adlaw. San Juan nga apostol nagsulti. Ang pangutana, naabay mga apostolis nga nagwali nga ang Domingo balaan nga adlaw? Wala. Naabay apostolis nagwali nga ang Domingo adlaw ning igpapahulay? Wala gyapon. Aduna bay apostolis nga nagsulti nga si Birhen Maria ni pahulay Domingo or ang pagsimba Domingo? Wala gyapon. Muna giingon ako mga kaigsunan. Muklim ganita nga kita mo'y gitukod ni Kristo. Muklim ganita nga ang atong pundok tinuod ni, kinahanglan nga ang doktrina tinuod sab. Nga naas Biblia mabasa. Dabi ko wala man. Sampol ta. Ari ka sa Roman Catholic Church. Usa may ligitudlo sa kaluwasan. Unsay ligitudlo sa paagis kaluwasan. Banday ha. Ang paagis kaluwasan, usa, nga muto man tagsugo. Usa na. Sunod, mutuo ta ni Ginoong Hesus. Usa na. Sunod, mubuhat ag maayo. Kaya ang pagtuo nga walay buhat nga maayo patay. Sa to pa, kung na kay pagtuo, walay pares nga may minutan, mamatay ka. O di ka maluwas. 2 Corinto 5:10, kitang tanan kinahanglan mo atubang sa hukmanan ni Kristo aron sa pagbuhat, aron sa pagdawat sa balos, sa bayan. Sa nabuhat sa tong lawas, maayo kung dautan. Hukman ta sumala sa atong binuhatan. Kana, nas Biblia na. Apan unsa may lang doktrina? Naghimo sila purgatorio o pangaji. Kay ilang gitudlo nga ang kalagdaw nga tuas purgatorio nga pangajian malangit pa. Palpak na, di na tinuod. Oy, wala na itulos Biblia. Wala na sa Biblia nga doktrina. Walay apostoles nga nangaji og patay sa ilang panahon. Wala po nagwali nga apostoles nga ang patay pangajian para malangit. Wala magwali ang mga apostoles ana. Ug wala nas Biblia ug dili na mabasa sa bersikulos Biblia. Mabasa lang ng pangajian ang kalag ng langit
didto sa libros katoliko, doktrina kristiyana, sa ilang gitawag convert catechism, ilang gitudlo na nga ang kalag nga tos purgatorio manlangit, pero wala sa Biblia. Purgatorio pangaji wala na sa Biblia. Sunod nga wala sa Biblia gitudlo. Nga matod pa nila ang mataro nga mamatay mo diretso og langit wala na sa Biblia. Kay walay patay nga moadtog langit. Ang moadtog langit buhi, dili patay. Mao na mga kaigsoon. Mao na nga sa atong pagtuon ni mubo nga panahon. Kay nag-ulan man. So, mupahulay siya ta. Pero at least, no, nga nasayod ta. Nga walay buhi, walay patay nga moadtog langit. Nga matarong. Ug wala po'y patay nga moadtog ni kanang impierno. Ang ilang lahiman, sa doktrina, ang dautan nga namatay, ditsog impierno. Ang matarong nga namatay, ditsog langit. Wala na sa Biblia. Wala na. Kaya ang mga nangamatay matarong, makaadto ng langit, kung ang Ginoo mabalik na. Kaya dalos langit. Ang dautan po, makaadto ng impierno, banahon o sa daan, usa itambog sa impierno. Doktrina na sa Ginoo. Apan ang doktrina sa tao, ang matarong mamatay, maditsog langit, ang dautan matay, ditsog impierno, hinimo na sa tao. Di na hinimos Dios. Oh. Kanang painomon kag may kahupong nga ilimnon, tao ang gabuot ana. Kasi Biblia di makapainomon o magkahupong nga ilimnon. Muna mag-isunan nga ang daan sa langit sigpit nganuman kay di na kitay magbuot kundi ang Dios na may magbuot mo na sigpit na. Ang daan sa impierno luag nganuman kitay magbuot. Pwede ka magubog-ubog, pwede ka magdisko, pwede ka manugal, pwede ka mulapa sa balaod, di ka pahulig sa bado. Kana igsuon, doktrina na sa iglesia nga dili tinuod. Mao na mga doktrina nga hinimog tao. Ug mao na mga doktrinaha nga makapa-impierno sa tao kung imong sundon. Kung sundon nimo ang doktrina sa Dios, malangit ka. Pag sundon nimo ang doktrina sa tao, maimpierno ka. Muna igsoon batayan. O nang akin na ang isulti ninyo karon, bati mo, tanaw mo ani. Ay mo kasuko nako. Kay ako raw gipahibalo ninyo ang tinuod nga pagtulungan. Ang tinuod nga adas pagsimba nga mao Sabado, ang tinuod nga doktrina nga ang napulo ka sugo sundon sa tao, ang doktrina nga tinuod nga adunay mga mananap nga mahugaw nga dili pagkaos Ginoo hantod karon muna mga doktrina tinuod. Pero naa gani muwali nga ang baboy pagkaon na mao na doktrina nga hinimog tao. Naa gani muwali nga ipainom og maisog nga makahubog nga ilimnon doktrina na sa tao. O kana igsuon nga pagtulun-an wala itudlo sa mga apostolis. Una gani magwali nga Domingo ng pagsimba dili Sabado, pagbuot na nas tao, di na pagbuot sa Ginoo. Mo na nga salamat sa inyong pagtan-aw o katong pinaot nga ang mga SDA no nga makita nini nga video atong i-share para daghan pod ang hibalo sa kabatuoran. Mag-ampot as pagtapos. Minahal nga Dios nga ikaw sa mga langit, salamat din kabuntagon Ginoo. Palingini ang mga katawhan yung tan-aw. Nakadungog ning mensahe. Samtang abni pang kaluwasan, magkabaton kay Ginoos magkapatinumanon sa imong kabuton. Among gisalig pinaagi lamang sa embugtong anak na among naluwasan. Bueno, sa alas timbangan sa katarungan ako si Brother John de la Piña kaninyo nga ang pagbutyag sa kamatuoran to sa kaluwasan apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katawan. Nagasalamat may buntag. God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personal.